patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May nga po Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagkog, pinakalaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Gipili sa mga kalyado ni Marinduque, Representative Lord Alan Velasco. Siya isip Speaker of the House of Representatives nga gikonsidera ni Speaker Alan Peter Cayetano na illegal kuno ang monglakang. Samtang unan ini, gibisita ni Velasco sa Davao City si Mayor Inday Sara Duterte. Ano ang report? And that I impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Sa pakigpulong sa mga kaalyado ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco sa usa ka lugar sa Quezon City, majority sa mga kongresista ang miboto kang Velasco isip Speaker sa House of Representatives. Anaa sa 186 ang miboto pabor kang Velasco nga mas taas nga ihap sa majority sa 299 ka House members nga kinahanglan aron moboto og bagong speaker. Posisyon nga kasamtangang gigunitan ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Gipangunahan ni Deputy Speaker Conrado Estrella III ang sesyon, samtang si Pampanga Representative Juan Pablo Rimpi Bondok ang nagsilbing majority floor leader. Una ang botohan, miisyo og manifesto ang mga magbabalaod nga magtigom karong adlaw aron ideklara nga bakante ang pwesto pagka House Speaker. With this compelling proof that has installed me as a Speaker of the House, I would like to extend my hand to Speaker Cayetano and hope that he would be amenable to sit down with me as we comply with the term sharing agreement for a peaceful transition for the benefit of our members and the country. Apan, gibarugan ni Cayetano nga illegal kuno ang pagpili kang Velasco nga House Speaker. Kini tungod kay gipahigayon ang botohan gawas sa batasang pambansa. Kasamtangang sirado ang House Plenary Session tungod sa suspension sa sesyon hangtod November 16. The rule is the voting has to be in the session hall. We're on recess. Naka-suspend eh. Kaya nga tinawag ng presidente yung special session. Kung ang tingin ng palasyo, hindi kami naka-recess, de sana sinabing i-resume nyo na lang yung session. Kaya kami naka-special session tomorrow. So there's one purpose for today. Manggulo. Ubos sa term sharing agreement nga gipatung-an ni Presidente Rodrigo Duterte. Gipaabot nga molingkod isip House Speaker si Cayetano sulod sa 15 ka bulan ug si Velasco ang molingkod sa nabiling 21 ka bulan. Tungod sa issue sa speakership, nadelatar karon ang pag-aproba sa 2021 budget.
Samtang una niini, mikatag ang picture online nga makita si Congressman Velasco nga mibisita ka Mayor Inday Sara Duterte dinhi sa Davao City ni atong Biyernes sa gabi. Sumala ni Oriental Mindoro Representative Salvador Liachon. Kini aron kuno pangayoon ang suporta sa mayor sa term sharing agreement nila House Speaker Alan Peter Cayetano. Gikumpirma kini ni Mayor Inday Sara Duterte pinaagi sa usa ka statement. Matod niya, nakikita kaniya si Velasco aron pangayoon ang iyang suporta sa speakership sa Kamara isip chairperson sa hugpong ng pagbabago o HNP. Gipasabot ni Mayor Inday Sara nga ang HNP gimugna alang sa panaghiusa og kalambuan sa Davao Region ug mutabang sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Respetuhon kuno sa HNP ang term sharing agreement. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pipila ka butang nga ginagamit sa illegal nga pag-refill og LPG ug butane gipangkumpiska sa NBI sa General Santos City. Ana Airport ni Cyril Chavez. Pinasikat sa search warrant gipangkumpiska sa NBI Semro ang mga tangke sa LPG ug mga kanister sa butane ug uban pang kagamitan sa illegal nga pag-refill og LPG ug butane gikan sa usa ka warehouse sa usa ka LPG trading sa Prokmanga sa Mabuhay Road. Sumala sa NBI, nakadawat sila og reklamo gikan sa usa ka LPG company sa Mindanao nga doon na kunoy illegal nga nag-refill sa ilang LPG tank sa mong lugar. Nagkaroon ng refilling activity dito sa area na ito. Kaya ang ginawa natin, may hawak naman tayong search warrant na inisyu ni Judge Palmes, kaya in-implement natin. Duha ka tawo ra ang naabtan sa mga NBI nga ilang gipangsikop. Klase-klaseng brand sa LPG tank ang nakita sa warehouse. Lakip ang usa ka dakong tangke nga gituhuang ginakuhaan og gas aron ibalin sa mga way sulod nga LPG tank gamit ang improvised equipment nga sumala sa NBI mas delikado. Pipila sab sa kanister sa butane ang nakumpiska nga ginagamit sa pag-refill og butane. Gikumpiska sab sa otoridad ang truck nga ginagamit sa pag-deliver sa mga LPG tank nga illegal nga gina-refill. Kasong pagsupak sa Section 2 ug Section 3 sa BP 33 ug Presidential Decree number 1865 ang atubangon sa mga nasikop. Lakip ang tag-iya sa mong LPG trading. Tapos yung violation ng RA 623 as amended by RA 5700, saka violation ng RA 8293 yung Intellectual Property Code. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Babae patay human naligo sa sapa sa Barangay Atanawe, Davao City kay naabtan sa flash flood. Ani ang detalye? Ang kasadya sa usa ka banay nga naligo sa sapa sa Barangay Atanawe kagahapon, kalit na pulihan og kakulba og kahadlok, dihang kalit mihaguros ang dakong baha. Abtan mi diri og baha. Kusog kayo. Dako ang ilang pasalamat nga ubang gamit lang naanod og nakasakadayon sila sa ibabaw nga bahin. May gani ang mga gamit na kuan niya kami kay na safety na naman mong sarili. Pero mong kauban kay na siya dito sa pikas may gani girescue po siya. Inistoryahan og nagpicture og nagaprepare sa among pagkaon. Og niabot ang baha mauto wala nami kakaon kay ninaka nami kay nisingit among kauban nga naa daw baha. Siya sagit nagsyagit sa amwa sa kamo kay naay baha. Apan, ang laing grupo nga naligo sa lugar, nagkapuliki na dayog pangita sa ilang kaubang nawala. Kita nimo kuya, nakita nimo? Asa nimo nakita dito? Dito ka? Walay swerteng naabtan sa tubig baha si Mary Jane Parrillos, taga Barakatan, Davao City, ug namatay kini tungod sa pagkalumos. Sa Purok 6 na nakita ang patayng lawas sa biktima. Base sa pag-asa, bisan padulong na sa West Philippine Sea ang Tropical Depression Nika na ay ginabantayan karon nga low pressure area nga naabanda sa Hinatuan, Surigao del Sur. Busag iabisuhan ang tanan nga magbinantayon kanunay sa kalit nga pag-usab-usab sa panahon, labi na dinhi sa Mindanao. Gitambagan usab nga likayan una ang maligo sa sapa aron makalikay sa posibleng flash flood. Karong usab adlaw, posible ang mga usok ng mga pag-ulan, labi na sa panahon sa hapon nga na sa gabi mo nang atong abiso sa ato ang mga higo karon sa mga sapa nga ulikay lang sa arong mga panahon labi na sa panahon sa ting-ulan. Isip paglikay lang usab sa mga flash floods o kalit-kalit na pagsaka sa tubig sa mga sapa. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Gikatakdang i-implementar na sa Davao City LGU ang Quick Response con QR Code System sugod karong Nobyembre. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio?
Mandatory na sugod karong Nobyembre ang QR code system sa Davao City. Kini aron mas mapadali ang contact tracing sa COVID-19 cases sa syudad. Gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte sa iyang programa sa Davao City Disaster Radio nga dunay gikontrata ang syudad sa paghimo niini nga sistema. Gikatakda siya nga mopakanaog og executive order alang sa implementasyon niini. Nakali sila og 4 weeks to develop their system. And then by November, mahimo na ng mandatory sa ato ang tanan diri no sa Davao City that when we move, we use a QR code. Mao ni siya ang isa sa mga moves nato para mapaspas nato ang contact tracing. Gilauman ang suporta sa tanang establishmento sa pag-implementar sa QR code system. Pinaagi niini ma-store ang data sa mga tawo nga mosulod sa establishmento ingon man sa mga giadtuan niini sulod sa 14 ka adlaw. Ang success ani will be kanang dependent or contingent sa support sa ato ang mga offices and establishments because they are required nga number 1, i-mandatory siya na tanan mo agi or mosulod, ipascan nila ang QR code. Gilaraw nga i-issue ang QR code manually sa matag usa ug dili application-based, sanglit dili tanang tao ang dunay smartphone. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Presyo sa karneng baboy, misaka. Kung ano itong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gipamaligya naman gud daw sa kining mga traders sa mga binuhing baboy didto sa Kauluhan. Hinungdan nga niminos ang supply ni ini sa Davao City. Tungod usab ni ini ni mahal ang presyo sa karne sa baboy. Kanunay mo palit og karne sa baboy si Bichi Gulayan dinhi sa Agdo Public Market sa Davao City alang sa iyahang baligyang lumpiang Shanghai. Apan nasubo siya kay misaka kuno ang presyo sa karneng baboy. Wa na, pait na. Pait na jud ma'am. So karon na sa ginhimo na lang para matigo ang budget. Budget tunog maayo. Sumala sa tinderang si Gina Adaom, 90 pesos ra matag kilo ang ilang palit sa buhing baboy. Apan karon tag 128 pesos na kini tungod minus kuno ang supply. Ang resulta, mupatong sab sila sa ilahang mga baligya gikan 20 hangtod 30 pesos matag kilo. Sama sa belly, 250 pesos na gikan sa 230 pesos kaniadto. Ug ang ribs nga kaniadto 170 tag 190 pesos na matag kilo karon. Duda ninyo nganong walay supply? Gidala sa Manila. Hurot na tanan. Oo, gipangkuha sa Manila. Naguula mga namaligya og karneng baboy, gumikan migamay ang ilahang kita kay wala kayo mo palit. Maglisod man mig mahal kay mingaw man. Galiyong gipaabot sa One Mindanao ang problema sa Department of Agriculture Region 11. Particularly diri na mga commercial na tong mga traders sa Davao ato ang gi-link sila sa market sa Manila kay syempre dako pud og lugi sa ilaha no kung dili nato ma-link sila ditong market. Unya dili magud pud makatabok ang ilahang mga supply kung itabok siya nga mag-agi siya og mga ESF free or green zone. So mo to ato ang gihimo to help the hog industry. Sumala sa DA, paigo man daw ang supply sa karne sa baboy sa Davao Region, partikularmente sa Davao City. Sa among hinabi, sa among marketing assistance, natay gyapoy ko ang supply. Makasupply ta. The point is medyo mahal lang yun kay mahal po ang pagpalit. Sara, sumala ni Ricardo Oñate, ang Regional Director sa Department of Agriculture Region 11, nga nakatakda sila nga makigpulong sa mga meat retailers, ingon man mga hog raisers aron mahisgutan ang maong problema ug aron usab nga mahibalan nila kung unsa ang ilahang matabang. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka establishmento nga nagapamaligya og sakyanan sa Cagayan de Oro City ang nakawatan. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, mikabat nga to sa halos 200,000 pesos ang kantidad sa kwarta nga nakuha sa sospek. Una pa man kini nga nagpaila ang sospek nga buyer og sakyanan. Una pa man nga mideklara og hold up ngadto sa manager sa maong establishmento.
Nagkapangus-pangus kaning si Ana, ang manager sa usa ka establishmento nga nagapamaligya og sakyanan sa Kauswagan National Highway sa Cagayan de Oro City. Human nakawatan sulod sa iyang opisina sa sospek nga nagpaila pang buyer. Sigon sa biktima, maghatag kuno ang sospek og down payment para sa usa ka sakyanan. Diyang nakasulod na kini sa opisina, kalit kini mideklara og hold up. Gikuha sa sospek ang bag sa biktima nga adunay sobra 180,000 pesos nga kwarta ug mga alahas. Nakigbugno pa ang biktima ngadto sa sospek ug sa aktong musibat na ang sospek sakay sa iyahang motor. Nakahawid pa ang biktima rason nga naguyod kini. Nakahelmet ang sospek diyang misulod sa opisina busa wala kini nailhan. Abi nako, ako'y pinakakustang tao sa kalibutan atong panahon na kay di gid nako siya palargahon. Kaya akong bag lagi. Unya ang buros diha nga ni aparta iyang giwakli. Giana niya siyang kamot. Dako ang pagtuo sa biktima nga posibleng inside job ang panghitabo. Labi pa nga swito kuno ang sospek kung asa ginabutang ang kwarta o kung si kinsa ang gahawid sa kwarta. Ginasubay na sa kapulisan ang tanang posibleng anggulo sa maong insidente. Gani niadtong pagresponde nila, ilang gilantaw ang mga CCTV duol sa maong establishmento ug mga border area sa syudad aron masubay ang sospek. Doon na nasab kuno sila'y lead sa sospek. If ever kung naay CCTV mao ang pinaka-the best kay ngano, at least makuha na mo ang body belt, ang tanan-tanan no. At least among mapakita dadto sa mo ang mga asset no kaning tawhana kinsa ni taga-asa ni o unsay kuan ani niya. So ano no? Karon lang no wala pa mi naingon asin na kuan kamulo pa og effort og pag-imbestigar. Tek adunay mga person of interest nga ginasubay ang otoridad nga posibleng adunay kalambigitan sa maong krimen. Nanawagan sab ang kapulisan ngadto sa mga nanag-iya og mga dagkong establishmento, labi na katong mga nagahawid og mga dinagkong kantidad sa kwarta nga mas maayong adunay gwardya sa ilahang lugar kini aron makatabang sa ilahang seguridad. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Kapin 37.4 milyon katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 342,000 na ang dunay COVID-19 sa Pilipinas ug kapin 14,500 niini taga Mindanao. Misa ka na sa sobra 37,483,000 kataong nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ana nasab sa sobra 26,088,000 ang recoveries ug 1,076,000 ang namatay. Sa Pilipinas, doon na 342,816 ka confirmed COVID-19 cases. Niabot na sab sa 293,152 ang nakarecover ug 6,332 ang namatay. Ug sa mong ihap, 14,546 katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa Mindanao, 9,757 ang naayo na ug 489 ang namatay. Duha ka barangay ang giilang very high risk sa area sa Davao City. Kini base sa gipagulang latest barangay classification sa syudad. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa nagkadagang ihap sa positibong kaso sa COVID-19 sa Davao City, giila ang barangay 22C ug 23C nga mga very high risk area sukad niadtong October 9, subay sa ulahing barangay classification sa COVID-19 sa Davao City. 17 ang active case sa 22C samtang siyam ang active case sa 23C nga pulos local transmission. Siyam usab ang high-risk areas nga mao ang barangay 4A, 14B, 24C, Bukana, Kabantian, Governor Pasiano Bangoy, Leon Garcia, Saksa ug Turil proper. Tulo usab ang high-risk base sa kaduol niini sa very high-risk barangays ug kini mao ang 25C, 26C ug 27C. 16 usab ka barangay ang moderate risk areas ug kini mao ang 5A, 17B, 19B, 21C, 37D, ang Galan sa Tugbok, Baganihan sa Marilog, Buhangin proper, Gumalang sa Bagyo, Ilang, Kilati sa Turil, Maa, Matina Aplaya, Matina Crossing, Panakan ug Takunan. 31 usab ka barangay ang moderate risk areas base sa kaduol niini sa high risk barangays. Ug kini mao ang 1A, 3A, 7A, 9A, 10A, 13B, 15B, 16B, 18B, 20B, 28C, 29C, 30C, 31D, 32D, 34D, 39D, 40D. Agdaw proper ang Leongto Senior, Komunal, Crossing Bayabas, Daliao, Dumoy, Indangan, Tomas Monteverde, Lisada, Pampanga, Tigato, Vihison, Senior ug Wilfredo Aquino. Samtang ang 121 ka barangay nga wala na mention, gikonsidera nga low risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Curfew hours ug liquor ban ipatuman og balik sa lokal nga kagamhanan sa Davao City.
Base sa Executive Order number 55 nga gipagula ni Mayor Inday Sara Duterte, magpatuman og curfew gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Hinuon walay labot ang mga government worker nga dunay duty sa curfew hours, mga private offices o establishments nga dunay trabaho, mga naa sa medical field, public utility company workers, mga dunay haya sa patay ug tanang medical, emergency ug disaster cases. Ipatuman usab ang liquor ban gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag ug ginili usab ang pag-inom sa mga pampublikong lugar. Alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag ang pagvideo kay sulod sa pribadong lugar, apan ang mga karaoke bars sirado 24 oras. Ipatuman ang maumando sugod alas 12 sa udto karong October 15 adlang Huwebes. Giri-implement nato ang curfew and other regulations sa mga activities. Kani siya base ni siya sa mga interviews sa ato ang mga confirmed COVID-19 patients. We deemed it na kinahanglan i-regulate kanang mga activities na ginabuhat na sa mga tao but really dili sila essentials. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mitala na og local transmission sa COVID-19 ang Tibuli, South Cotabato. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Usa ka 2 anyos nga babae nga taga Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur ang namatay sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong September 30 ug na-admit ni atong October 3 ug walay usa ka semana namatay kini. Samtang usasab ka 2 anyos nga lalaki nga taga Barangay 22-C Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic kini. Ana-ana sa 3,610 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao Region. 2,801 ang nakarecover na ug 118 ang namatay. Sa General Santos City, 2 ka estudyante ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 15 anyos nga babaeng taga Purukten, Barangay Katangawan, kinsa na-expose sa usa ka COVID-19 patient. Ug ang laing usa, 20 anyos nga lalaki nga taga Purok 4, Barangay Ligaya. Asymptomatic silang duha ug naka-isolate na. Misa ka na sa 504 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Jensan. 263 ang naayo na ug 19 ang namatay. Sa Iligan City, 2 ka frontliner ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 40 anyos nga lalaki nga taga Barangay Suarez ug ang laing usa, 36 anyos nga babaeng taga Barangay Abuno. Silang duha na-expose sa managlahing COVID-19 patients. Doon na sila'y sintomas ug ana-ana sa isolation facility. Sa karon, 790 na ang total confirmed COVID-19 cases sa Iligan City. 654 ang recoveries ug 43 ang namatay. Sa Tibuli, South Cotabato, gikumpirma ni Mayor Ronnie de la Peña nga dunay local transmission sa COVID-19 sa ilang lugar. Pinaagi sa 2 ka taong nagpositibo sa COVID-19 nga dunay travel history gawas sa lungsod. Sa contact tracing, 7 ka direct contact ang nagpositibo sa COVID-19 nga mo'y midugang sa ihap sa confirmed COVID-19 cases sa Tibuli. Busag gilakdaw na ang Barangay Edwards ug Barangay Poblasyon kung asa nagpuyo ang mga nagpositibo sa sakit. Sa karon, 21 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Tibuli, South Cotabato ug 12 ang nakarecover. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa mga nadakpang misupak sa face mask ordinance sa Cagayan de Oro City nga wala pa nakabayad, pasakahan og kaso. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nagpahimangno karon ang Cagayan de Oro LGU ngadto sa mga misupak sa face mask ordinance ug wala pa misettle sa ilang bayronon nga 2,000 pesos o mipailawom sa community service nga mapasakahan sila og kaso. Kinihuman nga ubay-ubay ka mga Cagayanon nga nadakpan ang wala mibayad sa multa o wala mituman sa community service. Base sa ordinansa, ginahatagan lang og 72 hours gikan sa pagkadakop ang violator nga isettle ang multa o pasakahan sa og kaso. Right now atong gi-prepare pod sa City Legal Office na ang kadtong inventory sa wala mag-settle sa ilang mga violations. Kaya again,
dili man ni nato lagi tumong tinguha gyud ang pangdakop or daghang masilutan, but we have to set an example nga naatay mga balaod natin mga ordinansa and seryoso kita sa pagpatuman niani, no. Gani sa Golden Friendship Park sa Divisoria sa Cagayan de Oro, ubay-ubay na sab ka mga Cagayanon ang gapanilhig subay sa ilahang community service bugti sa penalty nga 1,500 pesos. Apan ang 500 pesos kinahanglan gyapon bayaran. Karong adlaw lamang ana sa 8 ang nakatakda nga mahuman sa ilang community service. Buot sab iklaro sa LGU nga disiplina ang ilahang buot itudlo ngadto sa mga Cagayanon, labi pa nga padayong nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Ang atwa din is to educate man gyud ang katawhan nga kanunay gyud dili tungod kay nalay gabantay, kung dili himuong batasan gyud ang paggamit sa insakto sa face mask. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Balay nga gituang drug laboratory na diskubrihan sa otoridad sa Tagum City, Davao del Norte. Anang report ni Jandy Esteban. Klase-klase mga aparatos nga gituuhang gigamit sa paggama og illegal nga droga og kapin 1.8 kg sa gituuhang shabu ang na-recover sa usa ka abandonadong balay kagahapon sa Purok Bagani, Kuambugan, Tagum City, Davao del Norte. Gibara-bara ang 18 million pesos nga kantidad sa gituuhang droga ang nakuha. Usa ka panday kinsa mag-renovate unta sa maong balay ang mi-report niini sa kapulisan. Desisyonan nga tanggalon ang atop kay naay mo palit. So apan pag tanggal sa maong atop sa panday, nakita niya dito sa kisame ang kaning mga illegal drug precursors na ay essential chemicals pa o various laboratory glasswares. Base sa investigasyon, ang maong balay gipanag-iyahan kaniadto ni Mary V. Kwong Casis. Usa ka piniriso kinsa nakulong tungod sa pagpayuhot og illegal nga droga niadtong 2018. Ang maong balay nga gituuhang gihimong drug laboratory maka-manufacture matud pa og 1 ka kilo sa shabu kada semana. Apan nagtuo ang PDEA nga base sa ilahang na-recover, dugay na kining wala nag-operate. Nasurpresa ta considering na murag walay moderno anak diri sa ato. We have strong indication nga ginagamit dito siya nga kitchen type laboratory. Parayon pa ang investigasyon sa maong kaso. Dakpan sab si Ronnie Martinez nga taga Barangay Paraiso, Coronadal, human makuhaan og illegal nga droga nga nagkantidad og kapin 2.4 million pesos sa checkpoint sa Sirawan, Turil karong hapon. Nasakpan sa otoridad ang droga dihang gi-check ang sakyanan niini. Misulay kini og sibat apan nadakpan gihapon kini. Ang kaubanan nakaeskapo kinsa ginapangita na sa otoridad. Sa Sirawan checkpoint gihapon, dakpan sab si Frederick Batalon, 40 anyos, usa ka salesman, human makuhaan og gituuhang shabu. Sa Digos City, Davao del Sur, giaresto si Eduardo Faunilio Jr. alias Dagul, 36 anyos, usa ka security guard. Human makuhaan og kapin 68,000 pesos sa giingong shabu ato sa search warrant sa Barangay 3 de Mayo. Lakip sa mga nadakpan ang kaubanan sa target nga sila Rene Lumoloy, 32 anyos, Maula Midtimbang, 34 anyos, Jomar Zamora, 35 anyos, ug Abner Jasani, 35 anyos. Ang mga dinakpan mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulog ka mga suspect sa masaker sa Pikit, Cotabato na dakpan sa pagtinabangay sa kapulisan, barangay ug Moro Islamic Liberation Front. Si Argel Relator sa dugang detalye. Patay diha-diha dayon ang mga biktimang sila si Siti Abdullah, 58 anyos, Zinaida Mustafa, 36 anyos, Laga Abdullah, 34 anyos, ug Ashley Abdullah Panigas, 3 anyos. Dihang gipaarakan og M16 rifle ang ilang balay sa Sitio Tugonan, Barangay Lagundi, Pikit, Cotabato. Samdan usab sa maong hitabo, sila si Ryan Abidin, 13 anyos, Raad Abidin, 7 anyos, Asra Abdul Rajak Abdullah, 30 anyos, ug Asya Abdullah, 8 anyos. Gituuhang rido o away pamilya ang motibo sa mga sospek nga misibat gilayon human sa hitabo. Apan sa gihimong follow-up operation sa kapulisan sa Pikit ug sa tabang sa barangay ug mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front,
Nagdakpan ang tulo ka mga suspect nga gitudlong responsable sa pagpamusil sa mga magparyente nga biktima. Nailhan ang mga suspect nga sila si Nasser Ali alias Selna, 30 anyos, Abubakar Berna, 26 anyos, ug Salahuddin Nandono alias Natukan, 21 anyos, nga residente sa sitio Edsap, Barangay Lagundi, Pikit, Cotabato. Wala na matud pa makapalagpa ang mga suspect diyang makorner sa mga MILF. Human positibong gitudlo sa usa sa mga biktima nga nakalingkawas sa pagpamusil. Nasayrang paryente lamang usab niini ang mga biktima. Ang mga suspect ana karon sa kustodiya sa kapulisan sa Pikit. Dapat tuloy-tuloy po itong ganitong ginagawa natin na magipagtulungan yung community, BLGU, LGU, AP, PNP, lalo na yung sa email. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sa Cotabato, sawa nga nakuryentehan sa poste hinungdan sa brownout. Samtang usa ka banakon napatay sa mag-uuma. Ato ibalik si Argil Relator. Nawad-an og kuryente ang dakong bahin sa Cotabato Province human makuryente ang usa ka sawa sa usa sa mga poste sa Cotabato Electric Cooperative o Cotelco. Namatay man ang sawa dihang nakuryente apan naghatag gid og perwisyo sa mga residente sa probinsya. Hinoon, daling giguha sa mga personahe sa Cotelco ang sawa o gi-repair ang linya. Gilayong mibalik ang kuryente sa lugar. Sa Tulunan, Cotabato, napatay sa mag-uumang si Erning Sarvida ang usa ka 12 feet nga banakon sa barangay G. Baynosa. Nagpahulay lang kuno si Manong Erning dihang nabantayan ining paduol kaniya ang banakon. Mikuha gilayon kini og sundang o gitigbas ang halas. Posible kuno ang alagang manok ang punteriya sa banakon. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka patay nga rare sunfish ang napalgan sa pantalan sa Cagayan de Oro City kung asa ginasuta pa ang rason sa pagkamatay nini. Wala na kinabuhi nga nakita sa mga port police. Kining rare sunfish o mula-mula sa pantalan sa Barangay Makabalan sa Cagayan de Oro City bandang alas 10:30 Biyernes sa gabi. Among isda ang usa sa mga gikonsidera nga largest ug heaviest bony fish sa kalibutan. Human nga makuha sa Barangay Makabalan among isda ilha na kini gi-turn over ngadto sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR 10 aron susihon ang rason sa pagkamatay niini. Mga kapuso, 74 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among paghatulog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.